syudad sa Subo na himong host sa panagtigom sa tanang Community Training and Employment Coordinators luko probinsya sa Subo nga gipasiugda sa TESDA Region 7. Ang Cebu City Government pinaagi sa Department of Manpower Development and Placement maoy miatiman sa tanang partisipante gikan sa nagkalain-laing lungsod ug syudad sa tibok lalawigan sa Subo. Gipasabot ni Engineer Suzanne Ardosa, ang pangu sa DMDP, nga mahinungdanon ang training sa TESDA ngadto sa tanang Community Training and Employment Coordinators aron masayod sila sa ilang mga papel, ilabi na sa pag-implementar og community-based trainings sa ilang tagsa-tagsa ka mga areas of jurisdiction. Ang makatunan sa mga CTECs, dako ug matabang alang sa pagpalambo ug paghatag maayong panginabuhian sa ilang mga konstituente. Giauhag ni TESDA Region 7 Director Ramon Evan Ruiz ang mga LGUs nga magtukod ug kaugalingong training centers aron di na moanhi pa sa Dakbayan sa Subo. Mao na parehasad sa employment, gi-encourage nila nga institutionalize nga plantilla kay ang mahitabo man gud kung magsigig ilis-ilis dili ma-continuous implement ang atong programa, which is mo sa ilang nakita bisan sa pagkakaroon gani hapit katunga mga bago sad nga designated nga CTEC.